Abutan sa dalaga. Picture ko kinalay yung asawa. Sige, pwede sa ilang tutuko yan. Ay, kay natin niya. Ayaw kay tumaluoy ka, pero ayaw man. Ulawan dito sa atin. Magdali. Dapat naman niya. Di man good, di mo sa live. Wala, nasa ko na si beautiful girl. Yan, teka tayo pang phone. Ay, pang phone sa'yo mo. Wala mang gaita. Oh, may isa mo din sa kwanto na. Kabot ang sa kong uyab, oy. Uyab, at kayo. Ano, uyab? To somewhere na. Dito. Tara! Yeah. Nice ang ilang ad. Muna lang si R. Ding. Grabe kaluoy mga ka-viewers, no? Ang ilang balay taon, wala jud taon na pa-outro. Naibasakan, sige mabahaan, sige kapilyor. Wala joy kwarta. No? Muna lang abuhan. Sige yun. Muna lang banggirahan. Wala jud sila ka represent lang balay kanay basakan, sige mabahaan na failure. Model. Yati kag model. Atiti, atiti. Ayaw, talong. Ay, Mama Mia, Lord. Ano ipadul pa yun na sa ako? Ate. Go guys, na ay. Anak. Kana pinaka-cute din sa bukid. Ang salap pang sunset. Bikta. Yate lang mga bata. True, guys.